Mga kapuso, matod sa pag-asa, nagpaabot karon ang hulga nga Super El Nino nga posibleng masinati sa naghinapos nga bahin karong tuiga. Subay kini sa nabantayang mga timailhan. Hinuon padayon pang gitun-an sa pag-asa ang nahipos nila nga mga detalye. Sa pagkakaron, wala pa magkauyon ang tanang weather model sa posibilidad nga masinati ang Super El Nino. Maumol ang El Nino sa higayon nga muinit ang tubig sa Pacific Ocean. Ang epekto niini sa nasod, mas sagunson ug mas kusog ang masinating pag-uwan ug bagyo kung naatol kini sa panahon sa habagat. Pagkahuman usab sa habagat season, posibleng masinati usab ang mas taas nga panahon sa huwaw, hangtod na sa unang bahin sa tuig 2027. Sa pagkakaroon, giisa sa pag-asa ang El Nino Watch. Samtang padayong gibantayan sa pag-asa ang bagyo sa Pacific Ocean nga may international name nga Sinlaku, nga may gikusgong 165 kph ug unos sa hangin nga moabot sa 205 kph ug nag-irog sa direksyon panorte sa gikusgon nga 10 kph. Dili kini musud sa Philippine Area of Responsibility. Gipaabot usab nga masinati ang init ug igang nga panahon sa halapad nga lugar sa nasod, apan posibleng gihapong makasinati og localized thunderstorms sa ubang lugar. Nagpasulabi karon ang ridge sa high pressure area sa Northern Luzon.